Maayong adlaw mga higala. Salamat sa Dios para sa lain na usab nga adlaw nga makagpadayon kita sa atong pagtuon dinhi sa mga buhat. Dinhi kita karon sa paghisgot may tungod sa ikatulong pagmisyon ni Pablo nga nakaabot siya sa Episo. Sa dili pa kita maghisgot niini nga nahitabo sama sa atong andan, baliko nato ang nangahitabo sa miagi nga episode aron mapresko sa atong mga hunahuna ug maayo nga pagkasumpay ang tema nga atong gihisgutan karon. Mga igsoon, nakatuon kita may tungod sa pagbalik ni Pablo dito sa Episo ug sa iyang pagwali sa sinaguga sulod sa tulo ka bulan. Ug sama sa kanunay nga kahitabo naay uban nga mituo kang Hesus apan ang uban wala motuo. Mao'y normal nga gahitabo sa panahon nga gaiwali ang mahitungod kang Hesus. Naay motuo ug naapoy dili motuo. Apan sa diha nga ang uban nagmagahi ug wala motuo sa pagwali ni Pablo sa mga pagpamatuod at tubangan sa katawhan, nagsulti sila og daotan mahitungod sa dalan. Ang dalan mao ang ngalan sa mga sumusunod ni Hesus. Nga gasunod sila sa dalan sama sa giingon ni Hesus, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Usa tungod niini, mibiya si Pablo kanila dala ang mga tinun-an ug matag adlaw iya silang gitudluan sa balay nga tigumana ni Tirano. Ug kini nagpadayon sulod sa duha ka tuig. Nga didto si Pablo sa tanang adlaw ug gabii. Madasigon siya sa pagtudlo may tungod sa kang Hesus uban sa pagpamatuod niini nga mga tinun-an. Ug kining mga tinun-an nga gitudloan ni Pablo nakakaylap sa tibok nasod nga Asya nga gasangyaw sa kaluwasan. Ug daghan kaayo ang ilang nakapabarog nga mga iglesia pinaagi sa ilang paghago ug pinaagi sa gahom ni Hesus. Ug kining tanan na lukop na walihan ug dili man mismo si Pablo mao ang nakaadto para sa pagwali kundili pinaagi niining mga tinun-an niya. Pero sa wala pa kini, naay Hudiyo gikan sa Alejandria nga ginganlan og Apolos nga nakaabot sa Episo ug nagwali sa sinaguga ug nakapaminaw kaniya si Aquila ug si Priscilla nasama sa atong nasayran nga taga Punto nakaabot sa Roma ug hangtod nga nakaabot sila sa Episo tungod kay gipapahawa sila didto. Ug naa si Apolos karon nakawali sa sinaguga ug naa sila nakapaminaw nga kumpleto ang ilang pagsabot ug pinaagi sa wali ni Apolos klaro nga naluwas siya apan ang iyang kahibalo putob ra sa bautismo ni Juan nga Bautista. Sa ato pa naimbaw-an pag-ayo ni Apolos ang mga gipropesiya mahitungod kang Hesus ug naimbaw-an usab niya ang giingon ni Juan nga Bautista nga gasunod kaniya si Hesus. Base nakabisita si Apolos sa Israel sa panahon nga naa pa si Juan nga Bautista apan nilakaw sa wala pa nitungha si Hesus ngadto sa kadaghanan. Usa tungod niini nga kahimtang kulang ang iyang kahibalo mahitungod sa mga gibuhat ni Hesus. Ang iyang hunahuna ang manluluwas wala pa makaabot. Kay taman ra siya sa kahibalo kang Juan nga Bautista. Apan nakaabot naman ug namatay ug dayon nabanhaw ug karon tuwa sa langit. Usa pagkadungog ni Aquila ug ni Priscilla niini nga pagwali ni Apolos ug nasayra nila nga naa gid siya kulang, gitudloan ni Aquila ug ni Priscilla si Apolos sa tanang nahitabo sa Israel ang mahitungod sa wala niya kahibaloi ug mahitungod sa pagkamatay ni Hesus ug sa iyang pagkabanhaw ug dayon mituo si Apolos kang Hesus. Ug paglabay sa pila ka panahon mitabok si Apolos sa dagat ug miadto sa Corinto. Sa ato pa si Apolos nangandoy nga tungod sa iyang nahibaluan moadto siya sa Corinto aron pagtabang didto. Kung nakatabang pag-ayo si Apolos sa mga magtutuo sa Corinto, pinaagi sa iyang gamhanang pagwali ug sa iyang dakong kahibalo sa balaang kasulatan. Mga igsoon si Apolos, usagig nga maalamon niya tao ug batid sa kasulatan. Ug gani pa sa iyang mga pagpamahayag kada siya magtudlo, iyang ipamatuod may tungod sa kasulatan, iyang ipakita ug ipaklaro ngadto sa kadaghanan.
Padayon kita may tungod kang Apolos. Ug sa dito na si Apolos sa Corinto nakaabot si Pablo sa Episo. Ug naa siya natagbo nga 12 ka buok nga mga tawo nga sama kang Apolos nga naluwas kay mituo sila sa manluluwas. Apan ang ilang kahibalo kutob ra gihapon sa bautismo ni Juan nga Bautista. Mituo sila nga hapit na ang manluluwas apan wala nila kahibaw nga miabot na gayon. Nagpakamatay na o nagbayad na sa ilang mga sala. Busa, giwalihan sila ni Pablo sa tanan mahitungod kang Hesus. Ug mituo sila o gibautismuhan sila ni Pablo ug nakadawat sila sa Espiritu Santo susama sa nadawat sa unang mga tumutuo dito sa panahon sa Pentecostes hangtod kang Cornelio nga mao ang saad ni Hesus nga mokunsad kanila. O gisgutan usab nato mga igsuon ang mga kahibulungan nga gipakita sa Dios sa bag-o pa ang iglesia sa kalibutan. Sama sa mga dila, nakasulti sila sa lain-lain nga mga pinulungan, dayon mga milagro, ug ang uban pa. Ug atong nahinumduman, pila na nato ka mga paghisgot, nga kadtong tanan nga mga gamhanan nga mga timaan, nahanaw na. Nahanaw na kay miabot na ang hingpit nga mao ang kumpleto nga pulong sa Ginoo nga walay kulang. Busa man dili na ta kinahanglan ug di na kita magulat sa mga milagro sa pagsulti og mga dila kay ang pulong sa Dios kumpleto na. Karon gasandig ra kita sa balaang pulong sa Dios. Ug dili nato kinahanglan ang mga milagro. Hinuon usahay na ipakita kanato sa Ginoo nga kahibulungan apan dili mao ang normal nga atong madahom. Kontento man kita diha sa kumpleto nga pulong sa Dios nga nahuman na pagsulat. Busa tuuhan nato ug atong dawaton nga sa bata pa ang iglesia mao ang kakangahitabo nga gigamit ni Hesus para nga mahibalo ug masayod ang kadaghanan nga kining mga nagsunod kang Hesus mga tinuod sila nga mga tumutuo nga susama sa nabuhat ni Hesus mao gihapon ang ilang nabuhat kay kamulo pa gatukudon ang iglesia pero karon dili naman kinahanglanon. Ug naibalo usab kita sa miagi nga episode nga daghan kaayo ang mga tawo nga naluwas didto sa Episo. Kay naay mga naluwas nga kaniadto mga salamangkero nga nagdala sa ilang mga basahon ug ilang gisunog at tuwangan sa tanan. Ug ang bali adto nga mga libro 50,000 ka plata nga salapi. Inana ang pagbalanse o pagkwinta sa ilang mga butang nga ilang gasaligan sa una nga ang ilang pagtuo mo'y makatabang kanila, mo'y makalaban sa ila na sila'y mga sakit. Daghan ang ilang mga butang. Kung atong makita, karon nga nakatuo na sila kang Hesus, nasayod sila sa kamatuoran, ug gani ilang gisunog diha sa atubangan sa kadaghanan. Silbi pagpamatuod nga kining tanan nga mga butanga, walay pulos ug walay arang mabuhat para gani nga makagawas ni ini nga kalayo. Ug tungod ni ini, kahibulungan gayud ang gibuhat sa Dios didto sa Episo. Mao kini ang nahitabo sa miagi nga semana. Ato sang hisgutan ang syudad nga Episo. Kay wala nato kini kahisguti sa miagi nga pagtuon para nga naa kitay background kung unsa ang uban nga kahimtang para nga masinati kita. Bisan pa kung wala kita makaadto apan pinaagi sa mga record kung atong i-research diya sa Google, makita gani nato ang uban niini kung unsa ang kahimtang sa syudad nga Episo. Sa dili pa kita mo padayon sa pagtuon mahitungod sa sunod nga mga nahitabo sa Episo, nausay mga impormasyon nga atong tun-an mahitungod niining syudad. Mga igsuon, ang Episo mao ang pinakadako ug pinakadato nga syudad sa tibuok nasod nga Asya. Itong timan-an, pinakadako ug pinakadato sa tibuok nasod nga Asya. Pinakadako ang ilang merkado ug tungod niini pwede mapalit dito ang bisan unsang mga kagustuhan sa mga tao tungod sa ilang merkado nga
Kung muadto ang mga tawo, murag wala na sila'y pangitaon pa kay ang tanan nga gikinahanglan nila na didto na. Pakasusama dinhi sa ato sa Northern Mindanao nga kung atong masusi ang Cagayan de Oro mao ang abutanan sa daghan nga mga mamalitay kay diha halos ang mga butang nga gusto nila paliton ug pakasusama niini ang syudad nga Efeso. Ug dito sa Efeso ang labaw nga mga opisyal sa nasud nga Asya didto man maglingkuran sa ilang mga katungdanan. Busa didto gahusayon ang dagko nga mga kaso tungod kay ang mga dagko nga opisyal didto man sa Efeso. Dako usab ang dungguanan sa Efeso. Busa didto gaiagi ang mga produkto alang sa tibuok nga Asya ug paingon sa tibuok kalibutan. Sa ato pa ang kahimtang sa dungguanan sige sulod ug gawas ang mga barko. Kay tungod kay naa sila'y dako nga pantalan nga sa karaan nga mga panahon maoy dali nga transportasyon sa mga tawo agi sa dagat kay walay mga dimakina ug ang Efeso mao ang pinakasikat sa una nga mga panahon. Apan ang labaw nga gidungog sa syudad nga Efeso bisan pa man niining tanan mao ang templo sa ilang diyosa nga Artemis nga ganganlan usab og Diana. Kung atong makita kini si Artemis daghan kaayog mga suso ug daghan ang mga gasimba kaniya ilabi na gid sa mga taga Efeso. Daghan kaayo ang gaadto sa Efeso aron lang pagtan-aw sa templo ni Artemis ug aron sa pagsimba kaniya. Ug ang templo ni Artemis dako kaayo kay 120 city gani kabuok ang iyang mga haligi ug kining tanang mga haligi ihal-upan ug bulawan. Ug sulod sa templo ang ilang diyosa nga Artemis, usa ka rebulto nga hitsura og babayi nga daghan og mga suso ug dugang pa daghan ang mga kriminal nga nagpuyo sa templo ni Artemis. Kay kung naay kriminal nga mudangup sa templo ni Artemis, dili pwede dakpon kay maoy balaod sa templo ni Artemis. Usa, daghan ang mga kriminal sa templo ni Artemis kay dalang paanan alang kanila. Usa hunahunaa gani pag-ayo. Naa ang Dios nga si Artemis ug naapod ang mga kriminal gadangup didto ug dugang pa daghan usab ang mga burikat nga nagpuyo sa templo ni Artemis nga nag-alagad kaniya pinaagi sa pagpakigilawas kang bisan kinsa ug ang kita gikan sa pagbaligya sa ilang mga lawas gaihulog nila sa templo ni Artemis. Mga igsuon, sama ang relihiyon ni Artemis sa relihiyon sa Korinto ni Diyosa Aphrodite. Ang tanang nagsimba ni ining mga diyosa nakaapil gayud sa kahugawan. Una-una gani kini nga wala sila'y pagpanumbaling, wala sila'y kasayuran sa kun unsa kahugaw ug kadautan ang ilang mga gabuhaton nga para kanila pagdaig ngadto sa ilang diyosa. Ug dito sa Efeso naa usay mga platero nga nagbuhat og mga orna o modelo ni Artemis gikan sa plata ug ila kining gainegosyo mo'y panginabuhian niini nga mga tawo. Ang uban niining mga orna jay kwintas sa ato pa mga gagmay ug ang uban medyo dagko ug gaibutang nila kini diya sa ilang mga balay, sa altar kay makaayo kuno sa mga masakiton ug makahatag pa kuno og gahom ug swerte sa tag-iya niini. Maoy gaipalakaw nga kahimtang nga gihimo nila nga negosyo didto. Usa dako ang negosyo sa mga platero nga gabuhata og mga orna ni Artemis. Ug dito sa Efeso daghan usab kaayo ang mga salamangkiro, mga albularyo, mga mamamarang ug mga gapang orasyon. Napuno ang Efeso sa mga tawo nga gaalagad kang Satanas. Mga igsuon mao kini ang kahimtang sa syudad nga Efeso nga naabtan karon ni Pablo sa ikatulo niya nga pagmisyon. Ug atong basahon ang mga nahitabo niini para masayod kita sa kun unsa
ang kahimtang ni Pablo sa pag-abot niya dinhi sa Episo. Ang uban nga nahitabo gikan sa niagi nga atong pagtuon ug karon atong masayran ang uban pagyud nga nahitabo didto sa Episo. Ug niadtong panahona nahitabo ang dili gamayng kagubot may tungod sa dalan. Sa ato pa dako nga kagubot ang nahitabo sa Episo para sa mga nagsunod kang Hesus nga ganganlan og dalan. Kay may mga tawo nga ginganlan og Demetrio, usa ka platero nga namuhat og mga plata nga urna ni Artemis ug kini nasapian og dili gamay sa mga nagbuhat niini. Usa ato pa kini si Demetrio mao ang usa nila ka leader, pangulo sa pagbuhat sa mga urna sa diyosa nga si Artemis ug kini nga mga tawo naa pa siya mga ginsakupan, mga kauban ug nasapian sila tungod niini nga mga trabaho. Diya sa bersikulo 25, ug kini sila iyang gipatigom uban sa mga tigpamuhat nga sama og buhat ug miingon siya, mga tawo, kamo nahibalo nga gikan niining pangita kita nakaangkon sa atong bahandi. Mao lugar gibuhat niya karon nga ang kauban niya gitapok niya o iyang gihisgutan nga gikan niining pagpangbuhat sa mga urna ni Artemis. Nasapian sila mao ilang mga panginabuhian ug nakaangkon sila bahandi matud pa niya. Bersikulo 26, ug kamo nakakita ug nakadungog nga dili lamang dinhi sa Episo kundili hapit sa tibuok Asya. Daghan ang mga tawo nga gipangdani ug gipaysalaag ni Pablo nga nag-ingon nga ang mga Dios nga binuhat ug mga kamot dili mga Dios. Sa ato pa nakaabot sa ilang mga dalunggan, nakita nila nga kini si Pablo, nag-ingon kini si Demetrio nga daghan ang mga tawo nga gipangdani ug gipasalaag ni Pablo. Kay nag-ingon si Pablo nga ang mga Dios nga gipangbuhat ra sa kamot dili tinuod nga Dios. Ug nagpadayon si Demetrio sa pag-ingon, ug wala lamang mamiligro kining atong pangita nga mahimong salawayon, kundili ang templo usab sa dakong diyosa nga si Artemis mahimong walay pulos ug nga tingali gani hinuon ug mapukan siya gikan sa iyang kabantugan. Siya karon nga gisimba sa tibuok Asya ug sa kalibutan. Mga igsoon, makita nato gikan sa bersikulo nga lumalaban gid sila pag-ayo sa ilang diyosa nga si Artemis. Murag gusto gid nila og bisan pa sa kamatayon, labanan nila o gusto nila nga dili maulawan kini nga diyosa. Apan ang tinuod mga igsoon, ang labaw nga gikasuko niini ni Demetrio uban sa iyang mga kauban kay mawalaan silang ilang panginabuhian. Mawalaan silang panalapi kung magpadayon kini nga mahitabo dito sa Episo. Ya sa bersikulo 28, sa ilang pagkadungog niini nangasuko sila og naninggit gamhanan si Artemis sa mga taga-Episo matud pa sa iyang mga kauban ug nahitabo gyud ang dakong kagubot dito sa Episo. Busa ang syudad na puno sa kagubot ug sila nagdungan pagdagan ngadto sa sulod sa tigumanan sa syudad nga nagdala kang Gayo ug kang Aristarco, ang mga taga Macedonia nga mga kauban ni Pablo sa panaw. Ug si Pablo buot untang moadto ipon sa mga tawo. Apan gidid-an siya sa mga tinun-an, gipugngan si Pablo sa pag-apil didto ubasin makasulti siya o unsabay iyang mabuhat. Usa gipugngan siya ug wala makaapil didto. Ang uban usab sa mga pangulo sa Asya nga iyang mga higala nagsugo aron sa paghangyo nga dili unta siya mangahas pagsulod sa tigumanan. Unya ang uban nagsinggit ug usa ka butang ug ang uban lain kay ang pundok nagkagubot man. Sa ato pa wala sila makagsinabtana. Ang uban nagsinggit sa mao nga butang ug siguro sama sa gisinggit nila ganina nga gamhanan ang diyosa ni Artemis ug basin ang uban lahi ang ilang gisinggit. Kay dako nga kagubot ug nagkaguliyang ang mga tawo didto niini nga syudad. Ug ang kadaghanan kanila wala gani makasabot nganong nagkatigom sila.
Apan pipila sa pundok sa katawhan mitulod kang Alejandro aron maoy paatubangon. Ug si Alejandro misinya sa iyang kamot buot untang musulti sa pagpanalipod sa atubangan sa katawhan. Apan sa ilang pagkaila nga siya Hudiyo di ay sulod sa mga duha ka takna silang tanan misinggit sa usa ka tingog nga nag-ingon, gamhanan si Artemis sa mga taga-Episo. Mao kini ang ilang gipanagsinggit sulod sa duha ka oras. Nga siguro atong mahuna-huna nga sobra kasaba ug sobra nga kagubot nga nahitabo dito pakasusama sa rally. Ug sa diha nga ang sekretaryo sa lungsod nakapahilom na sa katawhan, siya miingon kanila, mga tao sa Episo, kinsa bang tawhana ang wala mahibalo nga ang syudad sa mga taga-Episo mao ang tigbantay sa templo sa gamhanang Artemis ug sa bato nga nahulog gikan sa langit matud pa ani nga sekretaryo. Ug kay dili man malalis kining mga butanga, kinahanglan nga maghilom kamo ug dili magdali-dali sa pagbuhat og bisan unsa. Kay inyong gidala dinhi kining mga tawhana nga wala mangawat sa mga templo ug wala magpasipala sa atong Diyosa. Busa kun si Demetrio ug ang mga platiro, uban kaniya, adunay sumbong batok kang bisan kinsa ang hukmanan abli. Ug anaay mga gobernador, pakihaa sila batok sa usa ug usa. Apan kung mangita pa kamo og dugang, kini husayon sa naandang tigom subay sa balaod. Kay kita na miligro nga pasakaan og sumbong sa paghimo og kagubot karong adlaw kay wala man kitay ikapakita nga hinungdan aron ikapangatarungan niining maong kagubot. Og sa nakasulti na siya niini, iyang gipapauli ang pundok. Sa ato pa mga igsoon, makita nato dinhi, wala sila'y nahimo may tungod sa ilang kagubot nga gibuhat para kang Pablo. Ambot kung asa nakapaingon si Pablo, gikan niining mga hitabua. Kay wala sila makasulod niini nga kagubot, kay naghangyo ang uban niya mga tinuduan niya kung mahimo, dili siya moapil niini nga kahimtang. Sa ato pa, ang maayong balita mikaylap sa tibok Asya. O giwali sa mga magtutuo nga dili tinuod nga mga Dios ang mga rebulto ni Dios sa Artemis. Mga butangra sila nga binuhat sa mga kamot sa mga tao. Ug tungod niini, daghan ang miundang sa pagpalit sa mga rebulto ni Dios sa Artemis ug sa iyang urna. Ug naapektuhan ang negosyo sa mga platiro. Kay tungod sa nahitabo nga sige wali ang mga tinudluan ni Pablo dinhi sa Episo ug karon maogi ilang ginawali nga ang mga Dios nga binuhat og kamot dili man matuod nga Dios. Ug usa niini si Artemis, usa nakagubot ug naapektuhan ang negosyo sa mga platiro nga usa si Demetrio mao ang leader kanila. Mga igsoon ang tinuod nga gikabalakan nilang Demetrio mao ang ilang negosyo ug ang ilang mga pitaka. Usa nagubot sila ug nagbuhat og dako kaayong kasamok. Wala nila masakpi si Pablo. Apan ang duha ka kauban ni Pablo mao hunoy ilang gidakop ug giguyod sa tigumanan. Kinsa gani ang ngalan adto? Sa duha ka kauban ni Pablo, si Gayo ug si Aristarco nga taga Macedonia. Sa ato pa, wala nila kasapon si Pablo nga mauntay tuyo nila. Panang iyang duha ka kauban nga si Gayo ug si Aristarco, gidakop ug giguyod nila sa tigumanan. Basin kung nadakpa nila si Pablo, siguro nga ilag yung patyon niini nga panahuna. Sa ato pa, nagubot ang halos tibuok syudad apan wala insakto nga makasumbong nilang Demetrio, bato kang Pablo, kay wala man makasupak sa balaod. Busa gibadlong sila sa sekretaryo sa syudad o gipauli niya ang mga tao o giingnan niya silang Demetrio nga kung aduna sila'y sumbong batok kang bisan kinsa, abli ang hukmanan o kinahanglan nga didto ipakiha. Wala sila'y nahimo.
Nag-uli ang mga tawo nga murag walay nahitabo. Sayang ang ilang paghubot dito sa syudad. Ug si Pablo, wala nila madakpi. Upadayon kita sa pagbasa sa mga buhat Kapitulo 20, versikulo 1. Sa paghunong na sa kagubot ang mga tinun-an gipakuha ni Pablo. Ug human makapahimangno kanila, siya na namilit kanila ug migikan paingon sa Macedonia. Sa ato pa, siguro nga si Pablo gawas sa syudad kay gipakuha man niya o base naa sa sekreto nga dapit nga didto si Pablo nakalayas ug dayon iyang gipakuha ang mga tinun-an ug nakapahimangno kanila ug dayon na namilit siya ug migikan paingon sa Macedonia. Paghunong na sa kagubot gipakuha ni Pablo ang mga tinun-an ug gihimangno ug dayon na namilit kanila ug migikan dayon sa Efeso ug milakaw paingon sa Macedonia. Mga igsuon, sa sunod nga atong pagtuon mahibaluan nato kung unsa na pod ang nahitabo sa panaw ni Pablo diya sa Efeso karon nga makaabot siya sa Macedonia. Ug para na pod sa atong homework, mga igsuon, palihog basahan ninyo ang mga buhat Kapitulo 19 para nga maanaran ninyo uban sa inyong anak ug asawa ang pagtuon niini nga karon nga naa pa, makita pa, mabasa pa ang pulong sa Ginoo. Ug unta na panalanginan kamo ug pinaagi niini sa pagtuon nato mahimo nga malig-on ug makita ninyo kung unsa ang paglahutay ug paghago ni Pablo para lang sa mga tawo nga wa pa gid makailak ang Hesus.